Sa almost 2 PM mag full out na after nga makuha ning duha ka mga caliber karon mo full out na tanan mga rescue tanan tao diri sa taas mo full out na kay gadag mo palibot delikado ang sitwasyon. So doon ay duha ka body no. Amin tungkuan. Sir ako na. Yatag ito. Yatag. Video din to. So nasulod na sa cadaver bag ng isa. Nasulod na sa cadaver bag ang isa wala pa. After nini karon mag full out na sila. Agis ako sa dito. Sa pagkakuano. Hey. Sir, pwede ta mga panagin sir Robert. Kot pala. Hey, sir. Tot. Isa, pwede na to na. Kamera na. Ma'am, ayaw ko ba ito, ma'am? Right, ipon na siya ni, ipon. Oh, dito, sulat. Sabay pala. Inayang kwan, lawas. Di pa mabira. Mark, dito ka. Ari ka, Mark. Di pa mabira. Dito sir. Ay sir. Sir, amo na ng dalon eh. Okay na, ihatag na, ipadala na. Hoy, ayaw ihatag na, ipadala na. Hoy, padala na. Okay. Load lang na dito, Juan. Palaw, got ka na ikot sa palagot. Sir. Back. Full out na no ang isa ka cadaver karon. Napa isa karon nga ginakalot. Ikadua. Nagtapad ni sila doon, nagtapad. Hoy. Kalote. Ya. Kalote. Dili isok sa kumbara ng recycle mo na libot. Ball cutter, katong ball cutter. To ball cutter. Kato. Sabuni sir, tal. Sabuni ang part. Sabuni ang part dia anak. Muna ikaduha. Okay. Hoy, nana. Ganso. Kami na. Ha? Kami na. Ang ngolsa ni? Ang alsa yun. Sino alsa? Masira. Ang katong wala na gibuhat dia, mag-withdraw na. Asa lagi? Dong, tabang mo dong. Ha? Mababa ka rin. Pasulod do sa side. Tapos ka mo sa baba. Okay, sa baba diri ka ba di? Okay, padung dito. Ayo, ito. Gedagom na karon. Gedagom na. Ayaw para gloves. Napay gloves.
Kita na napay glove. Glove na ano sir? Surgical. Wala sir, wala. Diyan ka. Oh, duha yung glove. Dong. Okay. Double. Isa na lang na. Gisip na isa. Sir, operasyon na daw. Ha? Sir, operasyon na. Balik na, okay na. Operasyon na. Naik-clearance sila sa tuwa o sa Sir, plato. maliw ko din, sir. Atrase lang na niya, atrase. Ayo. Tatay mga siyempre nagpalak. Back to operation. Back to operation na. Balik na. Anuhan natin tropa. Tabangon natin. Pwede. Ulat na sa lang advice. Bulitin na simento, makuha na lang. Napayusa. Wala na, sir. 4 mil, sir. 4 mo. Okay na kasi. 4 mil ni... Paw. Imo sa paw. Bigay ko lalong Napay gloves. Paw. Ito. Para tropa mo alsa. Be, imong firearm paw. Ambi paw. Firearm saka vest nimo. Tanggala. Okay. Para may participation. Okay na ka paw? Okay sir. Kanin. Tropa pa na eh. Lahat sa palahat. Declare sa dito, lahat. Bulkater. Isa sir. Sir, napaisa sir. Sige lang, bulkater. Ayaw ninyo biraha pagsa tayo. Bubok na siya. Ano siya? Ilan naman ko ba? 1, 2, Sige daw, alsa. 3, 4, 5, 6 tama. Ayaw, dito, butas pa. Kay pala. Misander! Dada, sige. Katong kita ngayon ani mo. Papaw. Katong kita ngayon ani mo tape bitaw. Stretcher. Napay stretcher? Hoy! Kanina lang. Oh, Stretcher. dito na lang ikuha na ni Tuling. Adri. Nana. Kap na kap. Alam mo na ko ah. Okay. Oh. Tiro. Ano man? Wala na. Sana sa mga sir, para sir. Salamat. Oh, oy. Dili na. Ter. Okay ka na. Sila na po. Aliter. Sige na sa tuloy mga kwarto. Dara. Sir, sabo. Kasi sa topak. Sige.